Mabungahong kagabhion mga kaigsuonan. Ganina dahil dito ta sa Bit in Choice sa Katigbian, Bohol. Usa ni siya sa tourist spot diri sa mua sa Bohol mga igsuon. Mao ni ang venue sa atong Pastors Family Day. So diri ta mga igsuon no, nagtapok ang mga kapastoran, mga lagad sa Ginoo. Sa Clarin Ministerial Association ni mga igsuon. So naata diri abot na ta sa atong venue mga igsuon. Actually, sige na migbalik-balik yun aning dapita. So, dugay-dugay naman pod nga wala mi kaari. So, nagkasinabot maming tanan sa amo ang meeting. Ari na to ang binyo, paghimuon ang binyo sa Pastors Family Day. So, among gidala nga mo ang mga pamilya, no? So, ang kong kauban na niya, akong asawa, nga ako ang bugtong anak nga si Itski. So, ni ari na ta diri dapita mga igsoon. So, mas gipili na ko nga diri ko ning agi. Kay naman po yung lugsong kadritso, no? So, dire ko ni Agig son kay gusto na ko tanawon ba ang kaanindot sa dani nga lugar sa Bit in Choy, Katigbian, Bohol. Ug akong anak excited na kaayo. Ug ang iyang ka-excitedan mga igsoon, way lain kung dili ang swimming pool dire. Mao ni paborito niya. So, again, ang uban na itong mga kauban aning time, wala pa nabot. Ang uban naguna, nagamay pa ang naguna, no? So nana atong ubang mga kauban diri na sa function hall nasa atong binyo ug mao ni ang ato ang ministerial head si Pastor Jonathan Inayon, ang matso ug gwapo nga alagad sa Ginoo ambungan. So padulong ta sa binyo igsoon kay naa didto atong uban nga mga kauban nagpaabot kay medyo layo-layo sa ning dapita ug nay iri nga cute kayo mura Garfield ba na akong giduol ni. So, mauna ni mga igsoon, ang unahan na diha ang function hall. O nga itong mga kauban, nag-una na diha. O gamay pa ni. Na diha, akong papa igsoon nga kanunay mo uban-uban, yun na, basta bulaton sa ginobisan, 81 anyos na na diri igsoon. No? So, ang naa diri sa binyo, gamay pa. Ang uban, nagpadulong pa. Kay nag-ulan-ulan, bayapod ganina. So, ang naa diri si Pastor Gisrel Digamo sa tuntunan ni siya Clarin, Pastor Amy Lanoy sa Buwangan Clarin ug akong papa tong Gablu igsoon yang uban nag-abot-abot na dara nag-abot na Pastora Ping Mula sa Buwangan gyapon ni unya nangabot na ning uban mga kaubanan mga kapastoran mga igsoon dinhi sa Clarin Bohol kay diri ang binyo sa atong Pastors Family Day nindot kay ilahang swimming pool pod. And speaking of swimming pool, mao gini paboritong Itski. So akong gili-ili ni kay naligo man dayon. Wa pa gali mi nagsugod igsoon sa atong programa, sa atong event. Aw nanas Itski dire. Naglangoy-langoy na gibantayan sa kong asawa eh. So ako ni siya nga giadto kay gitan-aw na ko bayang kahimtang dara gipasikatan dai kog lukso niya. Mabaw naman eh. Luksuan din na niya dia no. So usa ka mabungahong adlaw karong adlaw igsoon no. Nakighiusa sa mga lagad sa Ginoo og niining taknaa magsugod na. Ayaw ako di sa likway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipan tungod sa kaluwasan nga gihatag mo kanako. Ug mao to mga igsoon na human na ta og awit ug pagdaig sa tong buhi nga Dios ug darami nagbarog mi diri mga pastor mao ni ang mga na-elect nga mga officer sa set of officers sa Clarin Ministerial Association ug naapil ko na nakos ko nagpahipi na nakos tumoy. So giampuan ta diri igsoon sa usasad sa banggiitang lagad sa Ginoo nga karaang damang na pod pariha na pud kong papa nga 81 na po edad ato. Unya mao na ni paghuman sa tuang pagdaig sa Ginoo unya pag nag-eleksyon man ta dara nga to ang usa sa pinakagihuwat igsoon ang mangaon na ta. Dara naglumba na ta direk pahiluna sa atong lugar, plastar mga igsuon og nagsukad na uyahay kay ato nang gitabangan og kaon nagsalo-salo ta sa grasya sa Ginoo. Unya paghuman ako kaon mga igsuon, ako ang gilibot ang lugar ba. So akong gitan-aw og unsa jud kanindot
ang Bit in Choy sa Katigbian, Bohol ni siya mga igsoon. Again, Bit in Choy, located ni siya sa Katigbian, Bohol. Nindot siya kaayo mga igsoon, no? Mao ni ilang swimming pool. Unya, dili kayo daghan ang nangaligo today, no? So mao na nga pabor sad kanina mo ba, no? Salamat sa Ginoo nga nindot sad ang panahon nay ulan pero di kayo kanang saktura. Dili jud ingon nga ulan kayo nga nay unos, sakto ra siya igsoon, no? So nangabusog ming tanan uban sa presensya sa Ginoo, nag-enjoy nay mga games man puntaan ni mga igsoon, no? So ang uban, ako ni man na kog kaon, ang uban wala pa. Samot na niya akong asawa, hinay man ni mo kaon dere. Naglingkod diha na, naglingkod na nagtalikod. Hinay gina siya mo kaon kay iya kuno nang tarungon ug usap aron ma-digest jud ang pagkaon ba. So pag human niya kaon mga igsoon dara ni appeal na siya sa games. Lingaw kayo mga igsoon, no? Lingaw kayo ang panagtapok, no? Nay banding, fellowship, nagdaig sa Ginoo. Basta ang kauban bitaw mga alagad sa Ginoo, no? So mauna mga igsoon nga malipayon, mabungahon kayo ang amo ang buluhaton ang Pastors Family Day 2024 og tungod niining tanang kadaugan among ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios kay siya ang hinungdan nganong nagmalampuson ug nagmadaugon ang among buluhaton ganina.